ako. Kung isda gabi ang ginawangan sa ring, ang pinarito. Pagkabuntag, tingala may sige pangita ba? Ay, wala mo sudan. Bulad. Ang apa may bulad. Tingala may asar ba itong... Ano ba ganit kay? Naikuan. Napay sinabaw gabi eh. Ah, basta sudan ka ba? Klaro ni mga iring ay. Eh di man may nag lingkod-lingkod mi kabalo diri amo giso na usulupin god pinirito. Isda. Giso na usulupin eh diha mo gibutan sa bugas. Ay. Wala may kalibutan ba? Kaya ang bulat wa man pud dilap jas tapan. Pero mo pinirito isda. Ngano na sila nga. Sige taguan na wala yung lang nga. Giputan man mi ingon mo kung ako giputan. Ha? Ha? Ito datin. Kaya pinalagbat ko mo. Demon daw. Ay, mo siya. Ang sinabot, itong babae. Di ka balong dalag diti. Waka man dito bot. Ako lang ka po yun, magpaabot, madugay kayo. Kasara gani. Awa na. Kasara yun, dugay kayo, dugay. Dugay mo andar. Kaduhan Dugay na ba? yun. Patatawi ko pa ba? Oo, wow. Kanta na yun. Ako'y medyo pabiba. Ha? Ako'y medyo Sige, oh. Ilayo, iklaro ba? Iklaro. Yes. Iklaro, nana, oh. Sima. Hmm? Pero mas dako pa itong dako tos na sa una kay Tuan betul ka lang. Namo ko sa kapo ko. Ti! Mainit dahil na niya, Ti! Wala ka mga buta. Tusukod sa damat. Kuya kaya ganap ito. Ang dito sa presyo, mo balog tila itong presyo ito. Ano ba kisi? Kisi! Ika, tatangan ko ni mo. 1, 2, 3, 4.